Dagdagan ka ng martilyo. Ba? Yo, berapa wala? Ubere. Sayang ko. Apoy. Uy, sila? Lagi. Wala. Wala. Lagi sildo. Bili ni body dito sa admin nga admin kalimot man noon. Yung sila? Na unta nang kalimot man. Kalimtan man. Wala siyang matik. Di mo dahil nga asa ibilin. Magani siya may awang giingnan nga ibilin lang sa ipadalang Sir Aldrin kay adtom na amin ba amin. Amin. Kapag kabayad ko. Ayan di. Magkuhat na sila diha bayran eh. Bibi. Kita ko mamutay. Ante kwarta. Unsa ni siya? Sa man. Hubuan ko niya oh. Sige, hubuin ko. Ngayon na. Sabi panghatag ko nung ante kwarta do. Misulos papa. Pagpurol uy. Balik mo ganina. Inang wa pugsun ta naman sila pas sildo. Admin sa dito kalimot sa Padang Aldwin. Ang pugsun sila pugos nila. Sabaw na ba ito ng batas ni Jim? Udah, bahalang Jane oy. No, Magkuhat siya. o ito tubig ya. Oh, sa tubig mo. Tubig, kurang na ba ganina? Oh, lamba. Bato nga ilang sa admin balay sa admin unta abi na gidangat to silahan nakalimot sa katag. Wa man di ay naamri sa sud sa Sibers di pisinas talamban. Yung aga. Yung aga. So, asa ka kasi nun? Pinagsubuan ng kasin. Ang lagi kay utang lagi. Kana, sandi na sudan mo. Umaw, ito lang umaw. Tuya sila. Ay, Kita yung saan di man ka anak dong? kita yung magkuhan ay. Magkapas atong sildo. Ay. Linda man ta sa man. Tuy, barog na na, tuy. Uy, ang sa mga kaya, day. Dua na kaya, day. Papa, day, ito, day. Yo. Oh, mag uso ng wiswildo. Sa mali sila di kahawat. Huwag na sila di. Kailan may utang naman sila eh. 3,000. 3,500. Nga, wala bus ka rin di. Wah. Tanaw na akong sige pangutang doon. Lagi, sisri. Gatos dudong. Ako atag utang. Timong kape. Sildo 5,000. Saan ang bayad na utang? Sabi niya. Ano man? Pagpurol. Pagpurol. May purol rin eh. Puro kami purol. Yung bata ay. Ano na siya? Lipihin na na. Lipihin na na. Mana ni kaon? Mana? Nagkaon no? Lipihin na. Ito lang yung tiwan. Ano ka? Lipihin ba ba niya? Galingaw lagi siya sa kisaka lagi ni. Ligaw ka na? Ano lang yung dua ano eh? Ha? Kana lang yung dua. Kisi papa bi. Kisis papa bi. Nagalis video na ba? Wala lagi. Sa man tao. Sana mo niging ni oy. Wala ya. Ang inday. Masa mo ko nagkuhan ay nawis window. Ano mo kikita ko taguan? Kita ko taguan. Nilog na yung mga mudo. Mudo. Inang wa.
Limpyo yan, hindi mo na toy. Ay, kabuya. May sweldo. Magban siya to sa hapon. Salita eh. Ayo, ay, ito kuha. Ano ba tayo mo? Ano ba niyo, ma? Grabe na po na sila. Ay, di sa mo. Kuan. Bilin ba yun padi nga to sa admin. Yung admin kalimut kong hatag. Alduin das. Kuan. NRA. Tanaw mo kasi kung bago. Lagi o, tanawa o. Wagi sildo. Bambam. Manok lang yung mong ihawon dong. Hindi na tayo mag-ihawag lang yung birthday ni mo. Wala man tayo sapi. Hindi, mag. Manok na lagi ihawon niya. Para madi, mag. Wala man tayo sapi. Pero hindi na magpalit. Huwag unsay paliton diha. So pa ni arti-arti ang birthday. So, practical na rin eh. Importante magkakaon. Hindi mo, hindi ko. Hindi mo, ako rin ang mga pansit. Ito. Mga ka dugod pansit. Practical. Practical ang panahon. Parang mga cake-cake. Wala na. Hindi mo, hindi ko na magkisi. Ano ba? Kanang mga kuan ba? Practical na karon. Cake sa mga adlawan. Isa may nagisgot mo Yeah. na. Practical na ta kay Mo. kuan kay taron. Ko na. Wa eh. Ingon ko ni mo. Magpansit ta motor ko rin din. Motor biyon. Nama kay pansit na. Hindi na mi kinagahi. Sama. Ngoga. Ha? Usa mag ikaw na ni? Tanawa ko na sige kaon good na. Bi. Ayaw tungtungi kay magkuba na. Ayaw. Magkuba. Unsa man na? Oh, Miss Pansin eh. Ha? Naka. Unsa na gigaon? Mama. Ano bang nagkabulit dire sa ikaw na ni? But oy. Sige na susuot lalo. Unsa man na imong kuan ha? Unsa man ni? Mura magdagkaw kuan. Kani ba kana bang nasa simod ba na miris kilid? Unsa man na dong? Ano ba oh? Nagkaon na sampurado. Aw, prado din eh. Di pag kada puro mama bi. Puro na limpyuhin na hugaw kay na. Uy. Tapuhin na. Away bambam. Guba na lupat wa ka charge papa. Wa ka charge? Wala ka charge. Oh nawa lubat. Lubat. Ayaw gina di nagplay ni. Hello guys, may gabi guys. So nag-all yumiran guys kay Sweldo niya. Pag yun nakalimtan, pag yun diha, shout out anang mga nakalimot diha taon. Unsa naman ni diri taon ta? Wa nam tanhi pamugas ni pamurol unsa. Kaita. Kuala sa mi huntangoy la sa miron. Laay. Ya. Kato pasensya na gusto amo tangan ni ano pag nang bayran kaya nga mo sweldo wa gid taon mahatag. Nakalimtan sa mga tao nga malimtanon. Mama. Og salamat kay sa inyo ang pagtagad sa ko ang mga problema kini ang kapiliran way sweldo. Dong, So shout out dia sa mga kuan basta diha kanang mga Facebook friends ako diha. limpyo ka. Unsa pa na diha mga Ug Facebook gawat. group diha sa to. Gapapa. Lumad Bisaya ug sa Oh. kuan. Ayaw sa dong ako sa mo kahuman. Wa pa ko kahuman ako sa si Papa sa kuan sa basta Facebook group diha sa mga kuan diha. Busy ko karon kay una ako ay sweldo gyud. Kaunta. Nag-wild na. Nag-wild. Tama na, ugmay gabi. Bye-bye. God bless.